Manong, dapat kayong tibagak. Nga, Jay. Bating to kaya mati balay. Ila ako tantod. Ay, atati madim nga aramiday, madigbalay. Apay nga matigbaling ako nam. Atalanggor ti pakalaglagi panda tatangkin ni inagan, kaya mo pa yung ilakaw. Di ba good water? Manong! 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 Pinagpik sa tabusis mo, kasi lang makakaungot ka. Napirma mo na ipapapirma kanyaman. Apay nga pirma, kumana ka di kiniamang kiniinang. Nya nga gapo. Agud wata ba di may isang hektarya. Ni, 3 hektarya ta na nila ko mo, adya lang may 1 hektarya nga taltalunag, ala akong pay. Anak ko ma, masapol ko garti kwarta. Ay, uray nga kailangan, nailakom di bagbagyo maun. Apay awan ti karapata ka di may isang hektarya nga taltalo naman. Awana na, damagang ka man, manong hektarya tinayla ko maun. Taltalupay lang. Isong agud wata ba di taltalo na mamanong. Ay, uray madyak nga nagadal, amo umatig bilang. Ammom ko nam. Nga madapay ti karapata ka di taltalunam. Awana na, 3 hektarya tinayla ko maun. Ulitek man kanyamon. Kanino yata taltalunam ya? Kininang kinitatang. Kit gayam. Agud wata ba di taltalunam kapares sa lang nga anak. Timbaga ni inang kinitatang, tagduwat ang hektarya. Di ba pinapirma ka? Pumirma ka mat. Sa kakusang mga into di ajay. Isungawang basol ko dyan na. Adi kay, gulgulangan na nga manong mo, madi ka lang maasikan niya kaon. Awang pakialam ko. Basta ilako ka nga daga. Apin, ano miyata nga kwarta? Api kayo mo nga ilakaw? Pagpunag ti negosyo. Iso nga kailangang tidakkel nga punan. No ilakom mo, dawan ti pagalakti kanukaon. No kumitan to aji negosyo. Di siya to di bala ti pangkanon. No siya lang kumama, dikit nga ilako dagita nga daga, ta nagrigrigatan ni tatang kiniinang. Madimot gayam siga ti nagrigat. Apay, kasta ka. Agita lang ti pagalaglagipan ni tatang kiniinang, kaya mo pa ilakaw? Awang pakialam ko. Basta kailangan ti kwarta. Iso nga pirma may papapirma kanyam. Kasano numadik kay nga pirmaan? Idimanda ka. Tati pang buteng mo kanyak, madya nga pirma. Awang magamintam mo. Iso nga pirma mo. Tamati ka nga idimanda. Sige, tapag pampanunutak pa nga nalaing. Sige, agsubliak na bigat ha. Dapat na pirma mo. Talulogor ng hektarya di taltaluno mo, lakong pa di taltalunat. Manong, dapat kayong tibagak. Nga, Jay. Bating to kaya mati balay. Ila ako tantod. Ay, atati madim nga aramiday, madigbalay. Apay nga matigbaling ako nam. Atalanggor ti pakalaglagi panda tatangkin ni inagan, kaya mo pa yung ilakaw? Di ba gudwat at tanga balay? Weng, di ba yung tid ko amin nga apit kaw? Tako namin kanya katibalayan, so yung tid kaw? Hay, awan titungtungan tanga kasjay. No dati may pakita nga pinirmaak. Sige, bagim to ati balayon. Unay kamot ka na day, pinanggulgulang mo magkanya kaw, gaputa sikat ni nakadalain. No nagadal ka kumamot di day. Uri, kahit ko ti agadal ni day, awang gaming ti kadwa ni tatang digital talon. Basol mo ata. Sakpay talaga ti makin basol, kahit ko sikat ni makalipas. Madida kaya nga duwat ang agidan nga pagadalon da. Kitam tatta, nakalipasak. Ata kay, nakalipas ka lang garudon, kaya mo pa yung ilako ata para kanyak nga taga. Sige, nagsublak ng sumarunong aldaw ha. Ayong gayam, madimlip-lipatan ay papapirma kanya ma. Pangkumansawanan ng tambak ko ta, ganyan ay kagpariparin. Papanan na nga tayo nga manong ko. Suruto na, din natin papanan na. Kakaasimot ni manong ko, nabannog. Tapos awampay kaduan na jibalay mi. Ano ila ko kung paiso at tataltalunan na. Awanan ti pagalaan na ti makanan. Kakaasimot. Kasanon nga na lumaki ni manong ko.
Tapos kahit ko pa ilako ay italtalon na. Dati la siguro ti krape nga pinagtalong ko. Kaya naman ay lako ng ading ko. Langin ko, mabisina ko. Uy, gawid samad lang ni Manong. Nakon, baka makita na. Ni ading ko man natin. Madyak pinapirma, di papapirma na. Pirma man lang ng tagsarding sunan. Manong, dako may bagak kanyam. Una ding, pangkulang alanan, tapirma ako. Tamay lako mo. Manong, mag-aagi ti kahit ko nga sawan. Lupat yati balay, kagaya mong ilakaw. Sige, ilako mo. No kailangan tipunan. Lalalo nga madigas ti kahit ko nga sawan, Manong. Madi ka nga paligoy-ligoy yan. Kung may payag ako. Manong, ay kahit ko nga ibaga kanyam, madikilakla ko italon man ka nati balayan. Tapay nay. Kung man no kailangan tipunan. Agurno nga klangan nun, Manong. Nailako kung ba't gamin na italtalon mo ka nati balay. Sikan tumat lang ti kakaasay. So nga madikilakaw. Agyaman at kadikan niya mading no, di manilakaw. Pasensya ka kanya ako na, Manong. Dito yung ibaga ka nasasakit kanyang din na minsan. Ba, madyan natin. Importante, nagbaliw ta panunot mo. Apay naganos kalat ta kanyak, Manong. Kabsat kagarod. So nga madi ka nga matiis. Nagyaman na kanya, Manong. Tarat-takalat nga tumultulong kanyak. Una de, sino kitig tinulong nga ino, di nga sitang agkabsat. Tapila junag.